good morning. Ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Diya guys, na ako dari sa garden ni Florami. Kaya ang garden ni guys. Diya kong gisugo guys nga ipa lampasan dari diya hang ipa garden. So mo ni ang gingan ninyo guys nga hang ngari ko diri buhol kay na ako'y trabaho. So mo ni ang trabaho on diya. Madun naman guys, makatabang-tabang po nilas nanay dari magluto, magkuhan sa kusina, diyan magsadlain po dari. Kung kay anad kadto ko dani mga ingani guys, mag-garden. So isugda na sa naghapon pag man nagpangahoy na. Di karon nahanap po ng tiwason dari dapit ang lampasa na. Kumanahap po ni isang bugwaran dari mo nang igura sa dani mo tanom. Diya salamat kadto nga nakoy trabaho dari kay madun naman makapamasahe ko Pulig Cebu kay tagaan ko ni Florami. Diya sige sugda na guys. Guys, sagizang kita ng mga carrots kuno ni guys. Diyan sa kabantajan kuno kay basigma. Igo na hang inaguguna. Diyan guys, di man siya maka asikaso sa garden, jaganahan man siya nga mananom dito sa dari mga utanon, mga sili kuno. So iyan na naman ang gipatrabaho na ha. Kaya rang kabisi kadto si Florami karon sa ijang mga gipang kuan lagi kay guys ni silong sa ako guys kay na nagtagaktak hang singot, grabe. Diyan guys, kuan salamat day kong Florami nga gitagaan ko ni jag trabaho dari kay daghan kadto kong utang na nini guys kay mao lagi graduating kadto ang anak kun sa pag college nga mado naman makatabang-tabang lagi pug Florami dari ja malagi po na diyan mapugong makabawi lang ko sa mga tabang na daghan na kaadyo. Salamat kami nimo day Florami. Salamat pud sa mga tanan mga ning subscribe ug mga tanan mga viewers kay di pud ni maingani sang manghudog wa mo ug angin ninyo nga na salamat pud ko sa mga bag-ong subscribe na guys. Salamat jung tanan ug salamat pud sa mga viewers nga nakapasara na lagi ko nga mao guys wa pa man maabot daghang pin lagi guys basin og madon laman makapamiso ko makatabang ko lagi sa hang pamilya kay lisod lagi karon way trabaho. So guys, ni silong sa lagi ko dari kami diyan na sugod-sugod na pud dari kuan dari ko sa Daplin sa Landong. Parang mahumani na guys. Hey guys, nagpahuway sa ako guys kay grabe nang kainit na tos garden. Dahara mong pakitin og
kanang mahuman na to. Jadi ami siya na dari dia. Mama Ruby, love you, Mama I love Ruby. you. Diya, pawais ako guys kay naman dari sa Misiana maglingkod-lingkod hangin-hangin. Diya, yan na sa man imong gibuhat na. Nagduwag daw ka na. Ingan sa kasi mong Mama Ali. Love you, Mama Ruby. Love you. Diya, ina sa Mama Ali dali. Love you Mama Ali. Love you, Ma. Na isa man imong gibuhat sa man na. Dahon sa Kana pa, Mama. dahon sa karnaba ijang iduaan. Kay gihatan makus ata batang Ate Wilma, Mama Ruby. Sige na dito ta kay magluto ta. Mas nindot ini gamitin guys oh. Kani. Mas nindot piko ni nga dali. Ganiha ang gigamit kay sundang man to. Kanina ang gigamit na. Mama Ruby. Love you. Namasiyana dari ga. Magbunahan guys ya. Bantay. Ah. Rosale? Bisa Rosami. Kapit lang human guys, sa na isang Mama Ruby. butangan upuan. Mama Ruby. Wah, nag-story ako dari sa nag-vlog ko yan ah. Dali, abukan ka na, dali. Nama sa dari bantay-bantay guys. Hindi rin po sa ingan natin guys ha. Talinis. Yan na. Hilom lagi ka. Hilom lagi ka. Hmm. Ha? Love you. Hey guys. Dako-dako na kong nahimo guys na. Dako na kadto kong nalampasan. Diya karon guys, mag-prank ko dai guys kay nakanahana ako karon guys habang kurang sa dari. Musinggit ko dari ng nanay. Yung tawgon na si nanay us Jijin. Nga nasaman ko. Diya musagit ra kong nasaman ko diya harang kubtan ang kamot kay wa may dugo. Musagit ra kong sa ilahang kuan kanang sa ilang reaction ba nga nasamad ko. So, singgit ko ron guys. So, ayan na prank sila guys. Nay! Ah, Gigi, Nay! Magpatabang ko, Nay, kay nasamad ko. Nasamad. Oh, diya sang tila, saksa, anakuan. Kay talinis mo rin sundang dari. Gigi ning dagan kay ledek-dek ang tiil. Prank di ka, Jin? Nga, yung mga nasamad, dagan-dagan naman ko. Uy, laman ko ka. Prank ka matay ko nimo. Di ikaw rata tayong i-prank kay kasabas Gigi ron. Ikit sinang Kaya cellphone. tumit sa nangka, kaya magisumsumog si tatay kay itom ng buo. Kaya magisumsumog nila na nga makauyap na. Nakadungag mong kong suwagit, ningas na nga tabangasa. Di sinanay itong guna kay aluujan ni mo na iwaman si inay. Sa prank naman si inay. Aluujan na na yung nadek-dek ang tiil. Ni dagan. Talinis bang good ni guys na. Yung ko natusok ni hang tiil. Mas na na prank. Ang dagan si Gigi. Ada uban. Ikaw ang naman yung Kaya ako ra mag sa dari guys, daw ako bahimo nga ako ra sa dari niya. Sumangilan sila na guys ug na prank na silang duha. Ang gitawag sila na diri kay i-prank na silang duha, nakakita hinon sila daris. Namungag lang ko andi ah. Karang ikuyawan pag ganay. Nga nasamad ko. Oh, hala sorry ha. Naigo man sa naha guys. Dali yan, tanaw ka. Tanaw raman. Dilagi mo na si Ja. Dali tanaw ra ta dali. Di man ako anong tanaw raman. Nara ko
Ora bedari, di man siya namang labot. Hala, wadlak di ka. Pagdagli ko na siya. Na, di ara man galing ko ano na. Oh. Tara oh. Di naputod ra ba yan na? Naputod Mama Ruby. Kay na suri kay naputod. Bakaon ialoy Mama Didin. Paka na tong aloy ni. Paka na sa aloy dani. Ayan na. So nakahimo na ko og duha ka luwang. Luwang ni guys, pero duha ka tilipre na nanghihimo guys. Daghan pa ka dun sa himunhan to pa sa babaw. Ug katong las pikas guys nga hanggi pang lampasan to adak kadyo. Hapa nang himo ni guys kay sayang ang mga ingani bitaw nga daghan kadong mga na kuan na tumba ni kuan ni udit. Ja naraman ni busang pangaon para di siya maligid ang mga bato guys para magstira dito ang mga patambok sa tanom. So malipay explore mo yan guys makakita sa hangimo. Ja daghan mo kog mga himo guys sa ngani kay mao lagi apil-apil kog mga contest dito sa Cebu. So hapon gidadari kang mga nahibaw-an nga pwedeng pakinabangan ng mga naas gilid-gilid ra. Ja tingnan na to guys sa kuan ugma guys wa pa mo ko man.